si Tino, pentilon sa tong tabi. Kachismusan dyan ni mo, oy. Aw, naku ba pentilon sa tong dula? Sayop lang ko gali. Oh, istorya. Jod, maojod nang nasa imong hunahuna, nang nigawas sa imong bakba. Ayaw jud ko, apila na imong pagkamaritis na rigid. Sus, pakalimpyo jud. Perfect jud, oy. Amen, amen. Uy, papila ko, Ben. Papila ko sa inyong tabi. Ay, otro pong tirang, oh. Dula ramang good me, one man me, nag-chismis. Ay, wala mi. Ha? Unsa? Wa, uy. Bungol-bungol mga kasi. Ingon ko lami ang lumi. Lumi? Asang lumi? Otro pong busawan. Busawan na maratis. Sabariya, mudog kag kurik. Madyo ko kalimot kiningon ka. Nga, bahong bakba sa aryan. Nya, kagkatawaragi ko ato. Kay murang gisaway. Myself. Tarong dia, ay sigmat ka anay mong bakba. Nagagad ko yung duman. Napo na yung istorya. Ara, gawin naman naman ni sila. Magdula mo o maglantar ako sa inyong lalis? Siya mo gusto? Siya ko! Gagaw lang mo. Ay mo sa gawad, uy. Wakoy pake ang igagaw mi. Abi, tig-amiga na mo. Ana man to silang Grace, mga amiga na daw mo. Amiga, biyami. Gapon, mga 30 minutes. Paguman sa 30 minutes, gisapot na sa kuniya. But ninyo eh, mawa na lang ko diri. Api niya kasi yung away dira. Padayon lang mo dira. Away Japon sila. Grigil, kasi naihalas. Juk, rabi tao. Ano ba? Love ba?